Hello universe! Today is a new day, a new life, and a new blessing. So anyway guys, before ta mag-start, so maayong adlaw sa inyong tanan. So naari mi karon guys sa Kauswagan, Lanao del Norte. First time namo ning nianhi ani ilang lugar. Dayon ang una jud namong gitry sa ilahang lugar, sa ilang mga rides is kaning Preswell. So ilang Preswell guys is dili mo angay mabalaka kay grabe ka brand new, grabe ka bag-o ilang Preswell o grabe sad kaayo kalimpyo. Sa sulod sa Preswell guys is tulura mo ang pwedeng mo suludan na dayon dako po siya space, and ang ila po ang entrance ani sa ilang Preswell kay 50 pesos each. So 50 pesos taga isa sa inyo. So sa 50 pesos pwede na ka malingaw, pero kani nga time ang god iso ako'y choice kung di na ako sila ubanan kay dili jud unta ko gusto mo sa kay Preswell kay mahadlok lagi ko. Pero pag abot sa taas, so nag-enjoy sa ko kay nakita na ko ang view sa ubos ug ang view sa dagat. So perfect kayo siya para sa mga bata.